Ibaw ko nga mga hilimbahon. Gawas nga hilimbahon, ang kasagaran nato dinhi nag-alagad gyud sa simbahan. Ug ang atong pag-alagad sa simbahan mauna ang atong manifestation sa atong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Apan, tungod kita uhanon man ta, ama na siya. Usahay mugawas gyud ang ato pong tawhanon nga mga kinaiya. Tawhanon nga mga taras o tawhanon kaayo nga mga kinaiya diha sa ato ang kinabuhi. Mao na ang usahay, kusog kitang padaya sa ato pagtuo, apan kusog sa ta mo sukwahi usab sa ato ang mga hunahuna, pulong ug buhat sa unsay atong gipadayag. Wala nindot kay ini karon kay gitagaan tawag kahigayunan, ilabi na ni ining panahon sa Kwaresma, nya pagsulod nato sa kinauyukan, no, the centrality of the Paschal Mystery. Di ba? Kung saan ni Paschal Mystery, mao na siya ang kinabuhi, ang pagkatao, kinabuhi ni Kristo, yang pagtudlo, o kini mo hatod nga to sa kinauyukan, nga mao ang pagpasakit, kamatayon, o pagkabanhaw ni Kristo. The centrality of the Paschal Mystery. O sa dili pa ta mo suod ni ana, itagaan na tag kahigayunan 40 ka adlaw sa pag-aninaw sa tong kaugalingon. Kumusta man ta sa atong pagka-Kristohanon? Kumusta man ta sa atong pagka-binunyagan? Kumusta man ta sa atong paningkamot o kuha sa pagsunod sa mga pagtulunan o mga lakang ni Kristo? Mo na no, atong aninawon ang atong kaugalingon. Mo na gitawag ni siya to recollect. Mo na nagimutan ni ining Lenten recollection. To atong balikon pag-aninaw ang atong kaugalingon. Ako nang gisulti ninyo, mga tara sa atong kaugalingon, have we become better every day? O baka nahimo natang bitter every day? No? So mo na, have I become better? Or nahimo na baka akong bitter diha sa akong Kristohanon na kinabuhi? Muna nga, karon dapiton ko kamo sa pag-ampo o pagpamalandong, no? Sa pagsugod ni ining atong recollection, nako ipabati ninyo nga awit, no? Ya, pamalandong mo samtang mag-awit kining pamalandonga. So ato nakita diha sa maong short video clip ang kahimtang sa ato ang kalibutan, no? Yan dili ginato ni siya dali kayong makalimtan nganuman. Mao ni ato na sinati tanan the horrors of the height of the COVID-19. Mao na nga baon-baon pa ni nato gani dako kay ni siya impact sa atong kinabuhi karon, no? Unsay nahitabo. Usa sa impact ni ini wala ka bantay mo, ako na pamalandungan, sa katong panahon pa nga taas pa kayo ang kaso sa pandemic, grabe kay ko muampo. Grabe kay ko muampo nga, sa kinsan lang akong ampuan, nga daghang kay mo text, Father, iampo ko no Father, kay kanang namatay ako ang amahan, Father, iampo ko Father, kay namatay akong igsuon, so kana, grabe kayo nga, mura kag, ikaw nga nag-ampo, sa kag maluya, o niya, mag-uol ka, nga, muna, duol kaay ko para nako ang Ginoo. Kaya naman mura siya nako nasa tapad nako ba nga Ginoo yan po tang makasunig langit ni bagong namatay. Taw-taon na siya na sila yung namatay, no? Yan lang po na paampo kay na COVID. Ngana grabe kaayo ang akong pagampo. Murag duol kay nako ang Ginoo. Ambot kung mausab ba na iyong nasinati. Ang uban siguro murag ang uban gibasol ang Ginoo, di ba? Uban di ba? Lain-lain man taog kuan, lain-lain man taog reception. Ang uban siguro nang luod sa Ginoo. Ang uban siguro nagyaw-yaw na nga to sa Ginoo. Ang uban siguro daghan ta nagkadaiya ang atong mga kasinatian, nagkadaiya ang atong mga pagbati niadto. O usa lang ni sa dagway sa nahitabo sa atong kalibutan, no? O kini ato ning gibalon-balon, nahimo ni siyang tipik og tipaka matud pa, no, sa atong kasinatian o sa atong kinabuhi.
Mao na nga ato tan-awon ang misery, mga kasakit sa atong kalibutan karon. Nya manginaot ta nga ang atong kalibutan karon nga samdan, wounded nga kalibutan, apilata ni ana wounded ta sa nagkadaiyang nga mga klase nga mga samad. Kay mutan-aw ta sa atong kalibutan karon, dili ba gyud perfect, dili ba? No? Daghan kay tag mga apan, daghan kay tag mga kasakit, daghan kay tag mga problema, daghan kay tag mga suliran. Apan ang hinaot ta nga kaliwa niining mga kasakit, misery sa atong kinabuhi, natay tubag, no? Natay kadangpan, o sa may tubag niining tanang kasakit na to, walay lain. Mercy, ang kaluoy sa Ginoo. Ngano man, kitang tanan, mga makasasala, kitang tanan, nag-agad na gyud ta sa kaluoy sa Ginoo. Mao na nga atog yung karon nga gipangayo o kitang tanan nagsalig, nag-agad og nagtuo niya ng kaluoy sa Ginoo. No? Na marahay gyud ta ni anang maong kaluoy sa Ginoo. Ug mao ni ato ang pamalandong karon. Ug mao ni siya ato ang overarching nga tema sa atong pamalandong karon. Mao na nga ang atong kalibutan, the world, our world is wounded. Dili lang ang kalibutan, dili ang ato ug yung kalibutan, atong angkunon, kada may usahay nga di ta mangangkon nga ato ning kalibutan. Mao na kay wa man ta mangangkon nga ato ning kalibutan, naatay tendency nga magpasagad lang sa atong kalibutan. Kaya nga naman, wa man tay owning, wala man tay pagpangangkon. Mao na mangidyo ta ang kalibutan ug ang atong kalibutan nga naman samdan. Kinahanglan nga atong angkonon nga ang atong kalibutan samdan. Aware ta nga samdan ang kalibutan kay lisod kayong tambalan ang tao nga siya mismo wa kahibaw nga samdan siya. O sa lain pang pagkaistoryaha, lisod kayong tabangan ang tao nga wa kahibalo nga tabanganan day siya. Tinuod dili. Nya lain ka, lisod kaayo kanang idil ng tao nga siya tabangonon kung wa siya kahibaw nga siya mismo nanginahanglan og tabang. Di ba na may mga tao ana nga taas kay garbo, na mga tao nga nabutaan na sa iyang kaugalingon, na mga tao nga siya na lagi perfect, no? Ang uban dili. Yan na mo, ako ba kanang ako pirmi, ako. Usa man ang ako pirmi, na mga tao nga mga self-righteous, mga tao nga taas og garbo, mga tao nga ang kaugalingon ray ganahuna. Ug mao ni sa karon, kung dapat makumbinsido ta nga kita ani-ani ning kalibutan na ug ang kalibutan nga naa ta karon samdan. Our world is wounded. Ug kita kay kabahin man ta niining kalibutan nga samdan, nan ikaw ug ako usab samdan. Ikaw ug ako samdan. Pangutana, ngano man samdan ang atong kalibutan. No? So, sa mga pamaagiha na ang atong kalibutan, samdan. Number 1, tungod sa mga sakit. Diba? Dali kitang masakit. Dali kitang makahibalo nga na nasa ilaing virus. Diba? Hinumdum mo atong pagbutog yun sa COVID. Kapangalan to, COVID-19 pa to. Sunod, na may Delta. Sunod, na naman sa Omicron. Sunod na naman sa po ilaing murag paspas kaayo ba? No? Paspas kaayo ang kanang gitawag og mga kasakit og mga sakit-sakit. Di ba? Sa una, magsakit atong tiyan, kalibanga ara na siya. Magsakit atong tiyanan, kanang panuhot na siya. Karon kung magsakit atong tiyan, cancer naman. Tinuod dili. No, paspas kaya itong kalibutan karon, unya nausab na sad. Sa una, kung dili maayo imong buot,
gisapot na siya, naguol na siya. Pero karon, kung dili maayo imong buot, nagdepression na. No? Nagdepression na. Murag nausab ang atong kalibutan karon nga kabantay mo, ikaw ug ako tandugonon sad kaayo. Tinuo dili. No, tandugonon ka ita. Dili lang sa atong physical kaayo nga kahimtang, kundi ang ato sa mga buot tandugonon kay tas tanan, dali kay tang mahiubos. Na ba expression nga mugbog tubol, di ba na expression na nga, gamay ra kaayong problema, gamay ra kayong sindol, nahiubos na dayon. Ano kahani no? Ngayon ani man ta? O diri, bisag gini kita nga naa sa simbahan, ay gamay kayong tikdol, mahiubos dayon ta. Grabe na itong yaw-yaw. Grabe na dayon kay atong panaot sa atong isikataw, no? Sa atong brothers and sisters nga nangalagad sa simbahan. Unya atong tawag niya, brothers, sisters. Pero dili kay ta anang gitawag og pasensya o pasaylo, no? Ano ka, no? O mao ni siya. Sickness, both physical, mental, apil na po ang usama psychological, usapa ning emotional, usay financial, di ba? Daghan kay itag mga sakit karon. Mao ni siya. Atong tanawonon, our world is wounded. Unya kita tungod ni ining mga dakalaiyang mga sakit nga atong nasinati karon. Napailain ay nga grabe ka ayron ni tumaw tungod kitang dugunon kay tastanan ang atong kalibutan samdan tungod ni ining mga gubat o kagubot, no? Gubat o kagubot. Kana ganing kinaiya nato nga di gyud paalkansi. Di ba? Di gyud paalkansi. Ako, Father, kanang mga pisa lang gyud ko nimo, Father. Ngano sama ka? Paglagot jud ko nang tumban gyud akong katungod. Di ba? Manusay ka na tumban ang katungod pero nga naman din naunsa man din mabawor di kistanan, no? Pero para niya natumban na ang iyang katungod. Oh, grabe kay no, tandugonon kay tastanan. Gamayng butang paliton din nato. Nya makita ra ba na diha mismo kana bang unaware ta ba? Kana gani mo tan-aw tag salida. Ay sus di gyud ta ganahan anang bida nga magpadaog-daog, tinuod dili. Nya mo pakpak kana sukol gyud. Sukol gyud pa kansi. Amo man atong kinaiya. Moabiba gyud tas mga karakter sa pelikula kun musukol na ug itang butang parusag balik asus moabiba ta we. O gani kanang mag-anak-anak ta sa tong Facebook, di ba? Na imo nga mo-upload sa mga TikTok nga mag-away, uy ganahan kita mo tan-aw. No, di ba murag naunsa naman taron, no? Naunsa man taron? Naunsa man ta ang atong kinaiya? Naunsa man atong kalibutan karon? Nga dali magkaitang moabiba sa mga butang ni ini. Kaning nga ni mga gubot, kagubot, di ba? Sunod. Kani ay kalimtanon kay ta sa unsay mga nanglabay. No? Our history. Di na ta ka mao mo trace back. Unya kusog kayo ang promotion of unsa man fake news. Di na ta ka mao mo dili ta ka mao mo saan. Kuno say tinuod ug unsay bakak. Kuyaw kay na, no? Kuyaw kaayo. Nga dali na kay tang mutuo sa unsay ibutang sa social media. Wala nga kanang nalipay kay ko kay sa akong pag-eskwela na adyoy gitawag og plagiarism check. Na meaning i-check ang imuhang trabaho kung imo ba nang gikopya. Unya gikopya nimo nga wala nimo gi-acknowledge kung diin gikan ang imong istorya. No, pait kay na. Kay usahay man good, hatod-hatod istorya, uy, nausab naman. Dugang, punan. Ug mao na hinungdan sa away. No? Kadang mudakop og istorya, dungagan, kuhaan. Kaya ba, ang kanarabang pag-istorya sad, magdepende po na sa tono sa imong pag-istorya. Tinuo dili. Daghan kay nag-away tungod sa text ug chat. Nga naman, kanang imong i-chat man gud wa mo gud nay tono. Di ba? Niingon day ka nga kanang karon dayon ha.
Pero ang imong pasabot da ay nga with emphasis nga karon dayon ha, kinang karon dayon. Pero ang nakadawat nimo di ang nakadawat sa imong mensahe, ang naa siyang tono, karon dayon ha. So murag lahi ra man gyud ka ini. Unya ang kuyog mabali. Nga ang tono niya hinay di ay pero sa pagdawat nimo nasuko na ka. Di ba? Daghang ginag-away ana. Kamo gani dinhi usahay makabantay man ko. Nga kana ganing imong kaaway na adiri pikas. Unya namo diha galingkod, maklaro gyud ako nakisang kaaway ngano man, inig sign of peace. Kamo taga dinhi nga may kaaway din ha. Di gyud mo lingi, ator gyud mo dito lingi na peace. Peace. Unsa di man mulingi diri? Kadugay na niya matulingi gyud na. Mailhan na. Sama na siya. Nga naman, nag-away sa gamayng butang. Nauban po, nag-away sa gamay king yuta. Ita na, gamayng property, awayan. No? May pagway property. Gaway-awayan. Diba? Okay, sunod. Kani ay, samdan ang atong kalibutan tungod sa kani, kahakog, o digyod, paalkansi. Kana bang atong kaugalingon lang may atong ginahuna? Ako naman ang gi-differentiate no, ang daw ug hakog, di ba? Usa kalahian sa daw ug hakog. Ang daw di ka mao muhatag, di gyud ka mao muhatag. Pangayuan nimo magpalinyo-linyo lang. Mo nay daw. Unsa mo daw mo? Usahay father. Okay. Mas grabe gyud ning hakog. Nga naman ning hakog, di pa muhatag, mangangkon pa gyud dili iya. Maunay hakog, grabe kayo. Pili mo, asa mo? Daw o hakog? Mga buutan, hindi na mo kinahanglag recollection, oy. Mga buutan, mga ining mga tagalipata. Sa mga nisa, paningkamutan nga dito, mahimong daw o hakog. Kana bang, di lang kita ka maumulingi sa itong isi kataw, nanginanghanglan sa uban. O niya, kanang, kaya baon na ka nakinahanglan siya, magpalingog-lingog lang yun. Mana. Pero, usahay sa ning uban sad, ato ning at bangon para di gyud bias ba. Usahay sa ning uban nga mangayog ka usa, usban man zan. Nga di mo sad magsige na malampod. Ayaw sad mo ana, no? Dapat tabangag ka usa, paningkamot sad. Di ba an mo na? Mabuti na panutihon siya nga, do not give him fish, but teach him how to fish or catch fish. Di ba? Mama na. Tudloi siya, tabag ka usa, ya tudloi. Aron dili salig. Okay. Nga father, kay masaligon man gyud ko. Lahi man ang masaligon og masaligon. No, magsaligon, magsalig. No. Masalig ta, mo trust ta, pero dili nga magawa lang gyud ta kanabang magsalig na lang dyan kas tabang sa uban. Pero, una sa tabang sa tauna, human, kanang ato silang agakon. Pero atong magtangon yun yung kahakog sa atong kalibutan. Kay mo unay nakapasamad sa atong kalibutan karon, nakahatag og dakong samad sa atong kalibutan karon. Kanang kahakog, no? Kahakog. Ug ang kahakog daghan kining klase, dili lang ni sa monetary nga mga butang. Dili lang sa property. Apil na ang imong talento. No? Apil na ang imong mga capacities. No? Kabao ka mo kanta. Pero, sige lang yung kanta sa videoke. Di mo ihatag imong nindot nga tingog diha sa pagpangalagad sa simbahan. Okay. Kamao ka mo basa. Pero di ka mo hatag sa imong talento diha sa pagbasa. Kamao na kay leadership skill. So, dili ka mo paambit na ng imuhang mga kaantiguhan aron sa pagtabang sa uban ug sa atong parokya. So kana, mama na siya, kahakog man na siya. The father, mauwaw mo ko, father. Amo na, tangtang imong kauwaw aron matangtang sa daang kahakog. Mama na, kanang we need to be involved kay synodality baya. Ano ang tema karon? Uban ta, kuyog ta. Now we offer our gifts, talents, capacities, capabilities ngadto sa pag-alagad sa uban. Tangtangon nato ang kahakog o kanang pagunahuna lang sa atong kaugalingon. Remember, no man is
an island. Na kitang tanan, we are born to be relational. Sa man ang buot relational? Na kita makiglambigit yun sa usag-usa. We are not born to be alone. Mauna, mamata nang itawag tag simbahan, kay nagkahiusa ta, nagtinabangay ta. Digid matawag ang usa ka buok tawo nga simbahan. No, dili gid na siya matawag og tawo nga simbahan, kaya nang usa. Di pwede nga pare na sa usa, simbahan na. Naagi na siya mga tao. Kay kung ang simbahan nga siya nang usa, adi na ng simbahan. Wala na siyara na. Ang simbahan involves community, involves people. Kinahanglan nga mag-inunungay, magtinabangay. Sunod, lain nga hinungdan nga nung samdan ng atong kalibutan, indifference. No, indifference. Tangtango na to ang walls of indifference, matud pa ni Papa Francisco. Okay? We build relationship, not walls. Ha? Magtukod tag mga taytayan nga magkonektar sa usa ka isla ngadto sa laing isla. Magtukod tag mga maayong kabubuton ngadto sa uban. Dili magtukod tag tag-as ka koral. Nga naman, kanang tag-as ka koral, dili na makapahimo nimo nga maayo nga neighbor. Inyong balay tag-as og koral. Hala. So wala pa sabotang ang ganing mga tag-as og koral, mga maot sad, di sad. Ikuha na siya kanang idiomatic expression lang na siya, no? Kung sa'yo mga tag-as kita koral, ay sus, di na kita kaabli sa to mga gate sa pagtabang sa uban. Kung dili, we build bridges, no? Naitaytayan. O kini maong taytayan, mahimo siyang agianan sa grasya. Mahimo taytayan sa maayong pag-inunungay, maayong relasyon. He must not be indifferent ngadto sa uban. No, ato nang tangtangon, gubon ta ng walls of indifference. Nga walls of indifference. Napailain nga nakapasamad sa kalibutan, it is because of our sinfulness sa atong pagkamakasasala. O atong i-review lang gamay, no? Ang atong 7 capital sins. Ug mao sa ni ato ang ikumpisal. Kani atong envy, garbo, ang pagkanang kasuya di ay, nang kanang kasuya sa uban, nang kanang dili ta makontento sa atong sa ang usay naa nato. Ya kani ra bang envy, mutan-aw ka sa uban, Ginoo nga nung siya daghan, ako wala man. No, unya, ang ato ng sukdanan sa ato ang pagkanaa, ang ato naging material things o goods. Huwag mo kibaw nga kani mga daghang kwarta, daghan siya sila problema. Di ba? Tinuod, watay kwarta, pero malipayon man. Ganahan mo nga, daghan mo kwarta, pero daghan siya mong sakit-sakit. O ay, bahala na lang ko kwarta pa nero, basta wala lang may magkasakit-sakit. Di ba, baka man na itong expression, di ba? Ay, salamat yun, bahalag buburi ko, basta wala lang magsakit-sakit sa mo ang banay. Di ba? So, mana, kasuya. Tangtangon to ng kasuya, angay masuya sa uban. Because, tuuhi, nga ikaw o ako, we are special children of God. We are made uniquely by God. Nakaimong talent, nakaimong mga capacities, and we celebrate God's goodness, God's giftedness din hinato. Sige tagreklamo, huwag kita kapasalamat sa Ginoo. Di ba? Usahay, kalimuta. Sunod, kanang taas og garbo, kanang garbo. Di ba? Muna. Remember, ang number 1 ra ba kunong sa tanang capital sin ang garbo. Kaya kung taas na garbo, masunod na tanan. Sunod, gluttony. Kanang di ta makontento. Busog na kay kastanan, lakaon nga pun. Sa pagkaon lang na, ha? Pagkaon lang na. Kanag yung sa ubansad nga, nanubra na ng inuhang mga snina, nanubra na ng imong sapatos, kasi di na masud, di ba na, nagkatipunog na atan na natong gamit, pero di niya po ni panghatag. Inikamatay, o saragod na kasanina imong isulob, lisod sa kay isulob ni mutanan, no? Lisod sa kay isulob ni mutanang sapatos, o sara, duharap ka mga itong tiil. Nasa mo na siya, gluttony, greed, mana, kahakog, no? Kitarag yung sa itong kagalingon, kaulag, lust, sloth,
Kana bang tapulan kita sa tanan, no? Kinta ka mao mo tindog. Kinta ka mao mo tabang alang sa uban. Kalagot, mga nga wrath, no? Atong anger. Normal man ang saputon ta, no? Saputon ta ba? Pero kung nakapasakit na tagtao, bunga sa tong kasuko, mo na isa. No, kada bang ang Ginoo bitaw na nasuko man taon tong Ginoo, di ba? Pero kanang ang atong kalagot kung makapasakit na tas uban, mo na siya. Bunga ang wrath na siya, the wrath, anger. So maniha ang 7 capital sins naani nato. No, naani nato. Magduwa-duwa ni siya sa atong kinabuhi. Ya kumusta naman ni? Unsay mga instances nga niandar akong pride, amo na to ikumpisal. Mo ni rason karon no, gi-review ni nato. Aron mangumpisal gyud tang tanan. No, mangumpisal gyud ta. Dili lang kay kutol mo, niya kaapil lang mo recollection Padre William, sakto na to. Di na paigo, no? Dapat mangumpisal gyud, no? Kay ano sugo sa simbahan, unsa may sugo sa simbahan? Na kita makapangumpisal at least once a year. Mao ginay sugo sa simbahan ha? Dili na akong sugo. Mao na nga kung makamiss mo og pangumpisal karong tuiga, i-apil sa nimo kumpisal, sunod nimo kumpisal nga. Tos Father, wa jud ko. Mabuta na nga ni kumpisal to. Edisyon ni ko Padre, kay ako mo kumpisal. Ang katapusan akong kumpisal, niadto bag yung pagkasal namo. Oy, Ginoo ko. Kanusa pa man to? No? So mao na, when was the last time nga nakakumpisal ka? So kung naay mga tuig nga wa ka kakumpisal, i-apil sa nagkumpisal. Nga naman, sugo man simbahan. 'Di ba? Sugo man simbahan nga mga pisal gyud matag tuig, at least kausa. So gawa man ta katuman sa sugo, ato sa naay kumpisal. Okay, mao na siya. Usa may lintunganay ini mga igsuon. Nganong samdan man atong kalibutan? O nganong naam ni tanan? Kaning sinfulness, kaning indifference, kaning greed, unsa man ni forgetfulness, conflicts, nganong naaman ni sila? Tungod ni ini. Okay. Kana ganing ang atong kaugalingon ra mo atong gihunahuna. O yan nagtuo ta nga kita ra gyud sakto. Nagtaw og relativism. Unsa man ang relativism? Siguro tinuod ni para nako, pero dili na tinuod para nimo. Kana ganang ekspresyon nga maingon ka nga ayaw pagbuot. Ako man mao na relativism. Mo na delikado kay tanan. Kung ang imong gituuhan nga para nimo mao'y sakto, mao ra giyoy imong sundon. Mo na kuyaw kay tanan. Kanaman, dili naman ka maminaw sa uban. Ug labaw sa tanan, dili na ka maminaw sa Ginoo. Mo na'y delikado. Kung atong ipatigbabaw ang kanang gitawag individualism o relativism. Akong balikon, unsa ning relativism? Kana bang imong gituuhan nga para nimo mao'y sakto, unya bisag sayop, mao ra gyud imong tumanon, mao ra gyud imong buhaton. Kana bang in other words, di na ka magpakoreksyon, di na ka maminaw sa uban, ug labaw sa tanan lagi, di na ka maminaw sa Ginoo. Maunay angay natong bantayan. Mana ikong ato kong tanawan ato kong pangutanon tong kaugalingon, ingon ana ba ko sa akong kaugalingon karon nga dili na ko maminaw sa Ginoo, dili na ko maminaw sa balaang kasulatan, dili na ko maminaw sa walis pari, dili na ko maminaw sa akong mga igsuon, dili na ko maminaw sa uban. Mao na nay delikado. Kaya naman ay mo pagbuot. Wala, di ba expression man na. Di ba maglagot man tas mga bata nga moingon nato, ay buot. Maglagot mo dili. Maglagot ta. Pero usahay mo na atong gibuhat. Nabiya expression sa in English. You are what you hate. Di ba? You are what you hate. Ikaw na ang mga butang nga imong gikalagutan. Usay tinuod baya gyud na. Maglagot kag tawo nga kriminal. Pero usahay kita sad. Kriminal po ta. Usa may kalahian ato mga kriminal ug nato.
Ako naman ang giwali daging adlaw dinhi. Sa kalahian nila, sila kriminal tungod kay nakasa, nadakpan, na priso. Kita sad, nakasa, wa pala tadakpi. Mono naa mo karon din, minaw na ako. Tinoo dili. Dili ba? You are what you hate. Kung mao ni siya, relativism, individualism, mao na hinungdan nganong ang atong kalibutan karon samdan. Apil na ta nga nagpuyo niining kalibutan na. Sige, ato pag yung tanawon, unsa ning mga instances sa atong kinabuhi nga muandar ning atong relativism o mga inadlaw-adlaw na itong ginahimo nga mura makaingot na bitaw, no? Hala, ingon ana na dahil ko karon. Hala, naunsa na dahil ko karon. Number 1, pagkaon. Pagkaon, ha? Number 1. Sa una, abot, makarelate pa siguro mo. Moingon dahil na ang mamagpapa. Kaon kung unsay giandam sa lamesa. Di na mangitaglain. Diba? Mao man na, diba? Makarelate mo, ana? Ay sus, karon na ba nagsugod-sugod na? Ang mga bata, unsay andam sa lamesa, mangitaglain. Kung di kauyon sa unsay giandam sa mesa, di na mo kaon. Mangluod. Mauna karon, kung nakabantay mo, maunang nauso ng buffet restaurants. Nga naman, maglibog naman si mama, maglibog na si papa, maglibog na si lolo o lula o sa ipakaon nimo. Ala may pagdadon tamog buffet, ala pili mo diha unsay inyong gusto. Ala, di ba? Unsay gusto. Di ba ang expression ayaw pagbuot kay maunay akong gusto. Ala, mao na siya. Bisan sa pagkaon, klaro kaayo. Makita na, tanawa na sa atong tagsa-tagsa kuno ka pamilya. Kung mao ba ni nahitabo sa atong tagsa-tagsa ka pamilya karon, bisan diha sa pagkaon. Ang dami diha. Kung dili na mukaon, ala murag telling na na. Di ba? Unya kung mag-ugsong-ugsong, pagsuko-suko, ala murag warningan na na. Kaya nga naman, kung ato na siyang pauyunan, muana din ang bata, magpasuko-suko lang ko. Kaya para ilisan ang akong pagkaon. Napilain nun ay, ang mga bata mohilak, kapuyan makagbadlong. O saan man mo, aw tagaag cellphone. Inigatag cellphone, hilom. Tinoo dili. Nya, napod, muandar sa niya itong sloth. Diba? Saan man itong sloth, no? One of the 7 capital sins. Kaya ikaw, mama, kapuyan makagbadlong. Nga naman, nagsigil mo sa kag-cellphone. Ay, kasamok pa din mo na sighilak. Pwede masighilak. O tagaag lang yung cellphone. O paghilom. Awan na, kamo nang duha. Tinoo dili. Mo na nahitabo karon? Karon no, mo na nahitabo no? O, mo na siya. Nagtudlo tas mga bata. Na kung usay ilang gusto, maoy matuman. Kinsa maning sa ilaha ato. Kaboy gasulti ana, dili ako. Okay, sunod. Time. Bisag sa oras, makita ang mulutaw ang relativism. Inundo mo sa una nga wa pay cellphone. Di ba maingon ta, makita tas Basilica del Santo Niño ha, alauna imidya. Di ba mao na gyud na. Mag-abot ta atubangan gyud sa hagkanan sa Señor Santo Niño sa Basilica del Santo Niño. Di ba klaro kayo ang instruction? Adto ta makita atubangan gyud sa hagkanan ni Señor Santo Niño sa Basilica del Santo Niño dito sa syudad alauna imidya. Ay sus, mag-abot na ta dito basta pagway cellphone. Pero karon asa na ka? Padung na. At delikado ka ng padung, oy. Tinoo dili. O sa manang padung na? Padung pa mulakaw? Padung pa mumata? Padung pa maligo? Padung pa mukaon? O padung nasakay? Di ba murag
nawa na ang sense of time. Kayo sa may tubag nimo, mayon ka nga, ayo pagbuot. Di ba? Expression na pod. Di ba maglagot kita, ana? Pero usahay mo na itong buhat doon, you are what you hate. Time. Maklaro na diha. Nya mo na nahitabo sa atong kalibutan karon. Di na ta mag-abot. Di na ta mag-abot. Kaya naman, paiyahin naman ta sa itong gusto. Yung mo nang gusto nga time, di man akong gusto nga time. Di ba? Usahay mo gani, masuko tag ang misas pare, mo ning orasa. Na, di ba? Di na ko masumpay, oy. Sunod, fashion. Lain tayo, no? Fashion. Kanang fashion. Bisan diha sa to ang mga isulob karon. Di ba? Lain-lain lang sa tag isulob. Kaya mo man akong gusto, ipakita gyud ako kung do. O di ba? Ay mo buot. Di ba mo na expression ay lagi mo pagbuot. Mo nang relativism. Mo na nitabo karon what ay but anay. Di na ta pa istorya. Ug mao nay nakapasamad sa atong kalibutan karon. Mao nay nakapasamad sa atong relasyon karon. Mao nay nakapasamad sa matag usa nato karon kay dili na ta magpabuot. Di na ta maminaw. Ngano man, ako man ang gusto ay mo pagbuot. Even in fashion. Art. Muna yung art na, di ba? Art. Bangagan lang dunggan. Dunggan, bangagan. Butaglingin. So, there's nothing wrong about it, pero manako ni art. Di ba? So, ang expression ana, ay mo pagbuot. Di ba? Ay mo pagbuot. That's art. Sa una, ang perfect circle, ana gid ang perfect circle, di ba? Wa gid mo ka. Ang square, ana gid ang square. Pero karon, art is fluid. Fluid na kuno ang art. Kung badlong na nimo, may man dahil nga, kung may art nako, siguro dili na art para nimo. Pero para nako, mamani art. Therefore, ayaw pag kay maunay akong gusto. Mura ta ka ng salmo responsorio niyo, tubag mo. Ay mo pag kay maunay akong very good children. Oo. So mo na si mantra ha. Mo na relativism. Ay mo pag kay maunay akong mo na tubag karon. Sunod, cultural practices. Di ba ingnan to sa una, kinahanglan alas 6 gabi mauli na ka. Kay inig alas 6 magampo ta sa orasyon. Tinuod dili. Uy karon alas 6 mo may ilakaw. Tinuod dili. Alas 8 humag panihapon magrosaryo. Way bulakaw. Nya, usaon lang ning batang Quiapo. Ang uban pa mga salidas gabi Usaon naman lang Mobile Legends sa mga kabataan karon. Ampo, uso pa rin na naroon ma. Nga, diba? Uso pa rin na pa. Ayaw pag, kay mo na akong, di ka na malamparuhan ninyo yung mga anak, kung mo na itubag nila ninyo. Pero bisag dili pa na nila istorya, maunay nahitabo karon. Di masamad ang atong kalibutan, ana. Samad, oy. Ngano man, kung kita matag-usa nato, magpabuot lang ta sa atong gusto. Sa karon, maingon nga, ang atong oras sa recollection, 7:30. Yan na yung uban na maingon nga, ganahan mo kung alas 3 kadlawon. Nga maingon mo nga, ay mo pag, kay mo ay akong, paitaan na kung inaana ta pirmi. No? Kung pauduyunan na to ang atong gusto sa matag-usa ninyo, mamatay ang pari. Diba kayo nga naman, laylay kung mag-oras, inyong gusto. Tinuod dili, and there will be chaos. Gubot kay ang kalibutan.
kung atong paunduyunan ang gusto sa matag usa. Kay lagi dili kinahanglan magbuot. Kapait. Okay. Matud pa ni Papa Francisco, each one of us can experience wounds, failure, suffering, selfishness that make us close ourselves off from God and others. Sin, ang sala ko, no? Closes us in on ourselves because of shame, because of humiliation. But God wants to open our hearts. Check. Usay sirado kita sa atong kasing-kasing. Tungod kay mauwaw ta si Ginoo, tungod sa atong pagkamakasasala. Apan ang Ginoo buot gyud siya nga ablihan niya ang atong kasing-kasing kay gusto gyud ang Ginoo nga mosulod siya sa atong kasing-kasing. Dili ta magpabilin nga sarado, nga dili siya makapenetrate sa atong selfish kaayo nga kasing-kasing, sa atong greedy kaayo nga kasing-kasing. Buot ang Ginoo nga moabli sa atong kasing-kasing aron siya makasulod sa atong kaugalingon. Mao nay nahitabo sa atong kalibutan karon because of individualism, because of relativism. Father, kung sa may tambal ini, kay nasamad man, di ba? Kung naisamad, tambalan nato. Unya, usahay ra ba inigtambal nato, sakit. Samot nagbubuan di tsuk alcohol, di ka mayabag anas ka sakit. Sakit, oy. Pero, bahala na. Because true love hurts. Malag sakit. Kaya sometimes, we believe in the saying that true love hurts. We allow to experience the pain in order for us to be healed. Kinahanglan nga kita masakitan, usahay, tungod kay buot man kitang makaayo. The medicine of our wounds is the mercy of God. Mao na siya'y tambal sa ato ang mga samad, ang kaluoy sa Ginoo. Pero mangutana ta, unsa man ang kaluoy, Father? Di ba? Manapagtan na, unsa man ang kaluoy ka ng maluoy lang ta kay naluoy ka, pagbati lang siya. Mahatag ko ninyo og senaryo niya. Tabangi ko niyo sulbad ha. Ani? Okay. Unsa may pasabot anang mercy in relation to justice and love. Kung maghisot tag kaluoy, usahay ra ba? Mausa ka ang hustisya, no? Kinaingon na ba nga kung naay sala, naay silot, kung naay utang, bayrad. Di ba mao man na ang hustisya? Unya, unsa man ning kaluoy, Father? Atong-ato ni siyang ibangga sa hustisya o gugma. Unsa man nato ni siya pagsabot? Ay ingon anion tani. Naay usa ka amahan nga nagmasakiton. Ug aron maayo siya sa iyang sakit, kinahanglan siya mo undergo og operasyon. Ug ang kantidad sa maong operasyon 300,000. So nakinahanglan siya og 300,000 aron maayo siya sa iyang sakit. Naa siya'y 3 ka anak. Kung atong bahinon, ang 300,000 sa 3 ka anak, kapila sila? Tag 100,000 kay justisya man. 3 divided by 3, 1. So tag 100,000 sila. Aron ma-kompleto gyud ang 300,000, aron maayo ang amahan. 1, 2, 3. Nasa 3 ka buk anak. Okay. So, dapat tagpila ta to? Tag 100 ang usa. Kasi nihatag ang usa. Ang permero, nihatag siya. Ang kamagwangan, kay maayo, naman siya trabaho. Hatag siya siyang share, 100,000. Ang ikaduha, nasa trabaho, pero sakto-sakto ra. Nanikamot siya nga makaabot siya sa 100,000 nga kota nilang tulo. Nihatag po siya og 100.
Unya, ang kamanghuran, di man mayog trabaho, kay bago pang graduate. Pero, naningkamot gud siya, na muhatag. Pero, sa iyang paningkamot, 50,000 ragyo iyang mahatag. Pilay kuwang. Sus, mga bright, gida. 50,000. So, di gud makumplito, kay 300 may gipangita. Si kamagwangan, maayo gid siya trabaho. Munang, sayo na kayo niyang paghatag sa 100. Sa ikaduhang anak, medyo sakto-sakto rin yung trabaho, pero makahatag siya, 100. Pero ang kamanghuran, na eskwela, bago lang graduate, ayang mahatag ra gyud. Bunga siyang tinigom. Tinigom pa gyud niya nga kanabang hard-earned money. 50,000 naman gyud, bisag usaon niya. So, si kamagwangan, mao inipuno sa 50,000. Ay, salamat. Nakompleto na ang 300,000. Atong tanawon, unsay nahitabo sa tulo ka anak. Si kamagwangan, si ikaduha, nihatag siya 100. O mo na gitawag og hostisya. Kaya maor may gipangayo og yun, di ba? Tag 100. Ang iyang gibuhat, hostisya. O generosity. Generosity, kaya nihatag siya kung usay gi-expect niya. Sa ikatulo, nga anak, bisag wa siya kaabot sa kuta nga 100, pero bisan pa man, ihatag yapon siya. And that is an act of generosity. Justice, generosity. Sa ikatulo, generosity. Yan, pamit yun siya ba? Wala. Dili po siya indifferent. Naluoy siya siyang yung papa. Nihatag, wala kaabot sa kuta. Si kamagwangan, ang iyang gibuhat, generous. Sa patulain, sobra pas justice kay sobra may gihatag. Ug labaw sa tanan, love. Nganuman, iya mang gitubos ang iyang manghod. Ang gibuhat sa kamagwangan, love through mercy. Asa man ang iyang gipakita nga mercy sa iyang amahan? Dili. Kundili ang mercy iyang gipakita ngadto sa iyahang manghod nga wa kaabot sa kuta. Naluoy siya dili lang sa amahan, kundi ang iyang kaluoy iyang gipakita ngadto sa iyang manghod nga di gyud kaabot sa kuta nga 100. Kaluoy ang iyang gipakita sa paghatag ni ining 50,000. Buot pasabot nga ang kaluoy di ay buhat sa pagpanubos. Akong balikon, ang kaluoy buhat sa pagpanubos. Dili para siya kaluoy kung wa kay gitubos. Di pa na siya kaluoy kung wa kay gibuhat. Ang tinud-anay nga kaluoy adunay bunga. Ang tinud-anay nga kaluoy buhat sa pagpanubos. Ug maunay gibuhat ni Kristo sa krus. Mao nang ato siyang tawgon nga manunubos. Mao na ato siyang tawgon og divine mercy. Kay ang iyang buhat sa pagpanubos. Di ba ako man ang gi-explain sa akong mga wali din hinga, tan-aw ra gud mo sa krus, kung maghisgot tag hustisya, mauni. Kung makasa ka, silutan. Di ba mga ano? Kung makasa, silutan. Pero kung magtanaw ta sa krus ba nga nagbitay si Kristo, kinsa may nakasa? Kita o si Jesus? Kita. Kinsa may gisilutan? Si Jesus, ngaway sa. Nga, Father, kung kami may ilan sang diha, ay kami may nakasa, maghuot mi diha. Amo na gibuhat ni Kristo, aron di ta maghuot sa krus, siya mamihatag siyang kagalingon,
Gibaylo ta. Siya maoy nagpalansang sa krus kay buot siyang mutubos nato. Mao na ang iyang gibuhat, buhat sa pagpanubos. Mao na nga matag higayon nga magsaulog ta sa santos nga misa. Gitudloan ta. Lakaw kamo, tapos na ang misa, buhata ang buhat sa pagpanubos nga inyong gikalawat, nga inyong nakatunan panahon sa santos nga misa. Hala, mao day naibot pasabot na divine mercy. Ha? Buhat sa pagpanubos. Mao na siya ang pagsabot sa mercy in relation to justice, mercy in relation to love. Ang kaluoy, buhat sa pagpanubos. Kung mutubos ta sa uban, buot pasabot, wa lang ta magunahuna sa atong kaugalingon. Mo na gibuhat sa kamagwangan nga anak. Pwede ra gyud niya di siya muhatag. Di ba? Pwede ra gyud siya di muhatag. Pero di man siya makaantos nga magtan-aw siyang igsuon nga di gyud makahatag. Maluoy man siya. Samot na nga maluoy siya ang amahan nga di gyud maoperahan. Di ba? So ang iyang gibuhat nga kaluoy, iyang gipakita diya siyang paghatag ug pagtubos ngadto sa kamanghuran nga anak. Ug mao kana ang hustisya, ang recipient sa kaluoy mao ang kamanghuran, ug ang kaluoy ipakita sa kamagwangan. So, naklaro no? Naklaro ra? Okay pa mo? Wala pa magkagok? Sige. Mercy is love assuming the penalty so that justice may take its course. In other words, Bisaya pa, ako nang isulti ganiha, ang kaluoy, gugma, tungod kay ang kaluoy, buhat man sa pagpanubos. Muna, ikulit na doon sa tuwang balay karon, pangita mong tubsunon, kanang silingan ni mo nga dako kay utang, kabahala mo, kabayaran ninyo. Or, naay nakautang ninyo, paninglag yun na, kayo, justice man. Di ba? Utang kinahanglan, usay kalimtan, bayaran di ay, utang, ay kalimtihang utang ha, utang, bayaran yun na, no? Ana. Mercy derives from the word misericordis, which means opening one's heart to wretchedness. Ikaduha, mercy is the divine attitude which embraces into God Himself. God giving Himself to us, accepting us, and bowing to forgive us. Imagine ha, bugat kay na nga word. Ang kaluoy ko no, langit nun, nga kinaiya. Kaya nga naman, dakson, mugakos man siya. O niya, ang Ginoo mihalad sa iyang kaugalingon nga hinato. Imagine na, ang Ginoo pagyud nga moy atong nasad-an, moy nihat sa iyang kaugalingon din hinato. Di lang mapaigo, gidawat pagyud ta niya. Bisan sa atong pagkamasalaypon o sa katapusan, siya pagyud ibaw sa pagpasaylo nato. Imagine na, unsa na, mabuto nang gitawag na nga unfathomable, dili masukod. Diba? Dili masukod nga gugma mo nang naikanta nga, why sukod ang pagmahal. Kaya dili na ito masukod ang gugma sa Ginoo. Kaya kung atong tanawon, bihas Ginoo no, kita pa'y nakasa. Pero siya nihalad siya kaugalingon nato. Kita'y nakasa, pero gidawat ta niya. Kita'y nakasa, pero siya nangaypasaylo nato. Ug mao ni ang gipakita sa story, the parable of the prodigal son. Padali sa ha.
all that I have is thine. It was meet that we should make merry and be glad. For this, thy brother was dead, and is alive, and was lost, and is found. Ang kaluoy nakita diha sa mausikon nga anak, di ba? Mamana mausikon nga anak. To continue giving despite the insult. No? Padayon sa pagpaambit bisan og nasakitan nata. Diba usahay ka na bang kanang manay na expression sa in English nga give and give and give until it hurts. Mana bahala na sakitan ta, hatag ta. To continue remembering despite being forgotten. Bahalag nakalimtan ta, basta kita dili ta makalimot nila. Mana di kita makalimot sa Ginoo. Dili kita makalimot sa mga tao na himong kabahin nato. Mga tao nga nakatabang nato. Mga tao nga nahimong instrumento nga kita malig-on. Og unsa og kinsa ta karon. Mercy is seen in the prodigal son, that is to continue welcoming despite being rejected. Father, usam na Father, magpakamartir na lang yun mi. Dili na magpakamartir. Mauna ang kaluoy. Kaluoy tawag ana. Dili na siya magpakamartir. Kundi kaluoy. To continue loving despite a painful past. To continue loving despite a painful past. Bisan og sakit kaayo ang nahitabo sa nang labay. Sakit ang imong gihimo nako. Apan higugmaon gihapon pika. The time of failure is the best time to love. Bugat kayo, no? The time of failure is the best time to love. Ang panahon sa kapakyasan mao ang pinakaanindot na panahon sa paghigugma. Mao na diha makita diha sa krus ni Kristo failure apan nakita ang dakong gugma. Mercy must be concrete. Mercy must be real. Ngano? Because the cross is concrete and real. Tungod tinud-anay ang krus, o kini siya konkreto gayud. Mauna ang atong kaluoy must be real and concrete. How to make mercy concrete and real towards ourselves? Hala, mangumpisal ta. No? Go to confession. Avail the sacrament of confession. How to make mercy concrete and real towards others? The works of mercy. Diba doon ay duha ka klase nga works of mercy? Unsa manan? Corporal works of mercy and the spiritual works of mercy. Ayaw kalimti ang atong catechism class. Itudluan gyud ta aning mga corporal works of mercy o spiritual works of mercy. Unsa man ang corporal works of mercy? Feed the hungry, give drink to the thirsty, shelter the homeless, clothe the naked, visit the sick, visit the imprisoned, bury the dead. Mao na siya ang mga corporal works of mercy. Ang spiritual works of mercy, instruct the ignorant, counsel the doubtful,
admonish the sinners, forgive offenses, comfort the afflicted, bear wrongs patiently, pray for the living and the dead. Amo na sila yung mga spiritual works of mercy. So, konkreto kayo, di ba? Wa siya maglutaw ang kaluoy. Kung dili, nagtugkad yun, nakatugkad yun siya. Ya konkreto kayo na to nga ipabati sa atong kaugalingon o sa uban. Amo na. The corporal and the spiritual works of mercy. Og usapod, mga itag panabang sa itong mahal nga inahan, Mary, the Mother of Mercy. Kisa man kaluoy, si Kristo. Si Kristo mao ang kaluoy. Si Maria, inahan ni Kristo nga mao ang kaluoy. Sama ka Maria, naman to siya mga kasakitan. No? Painful to ang kasing-kasing ni Maria na ay mga instances sa kinabuhi ni Maria nga na-undergo siya suffering and pain. Ug mao ni siya mga instances nga siya nahimong inahan sa manunubos. We learn from Mary, Mother of Mercy. Nakasurvive siya tanan. Mao ba ito nang gi-awardan si Maria? Masa may award ni Maria? Nahimo siyang the first and the foremost disciple of Jesus. Nga naman, maunungon siya sa iyang pagkainahan. Wa siya mulunga sa iyang pagkainahan. She was the mother of Jesus from womb to tomb. Mamo na siya na, gikan sa sabakan, hangtod sa lubnganan, nagpakainahan gyud si Maria ngadto kang Jesus. Like Mary, let us open our hearts to the voice of the Lord. Dili atong gusto, may atong matuman. Di ba si Maria, naingon si Maria, ulay ako. Pero sa katapusan, naingon si Maria, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Not my will, but your will be done, O Lord. Dili atong gusto, di ba? Ako ning gusto ay mo pagbuot. Dili ingon ana si Maria. Pwede gito siya mo reklamo. Pero sa may gitubag ni Maria, I am the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Like Mary, let us open our hearts to the voice of others. Ang uban. Paminaw sa uban. Maminaw ta sa Ginoo. Paminaw ta sa uban. Mao nay atong buhaton. Kanang pagtabang sa mga masakiton. Usab, no? Mulingi ta nila. Naagid unta ang compassion. We get outside our comfort zones in order to give life. Dili ba na sayon ang magtuman sa gusto sa uban? Kaya naanad naman ta. No? Hayahay man ta sa atong kaugalingon, atong gusto, itong sundon. Pero we get out from our comfort zones in order for others to live. And misery and mercy, more than a reflection, this is our reality in life. Isa may problema din Akitang tanan na atay problema, di ba? Misery na siya. Pero ay mo kaguol, kay dunay tubag. O say tubag, mercy. Ang kaluoy sa Ginoo. O naamatay problema. We are in the midst of all these miseries in life. Kung ato ganin siyang irong spelling, mercy in life. No? Daghan kitag mga mercy in life. Pero ay mo kabalaka na ay mercy of the Lord. Okay. Misery will always be part of our lives. Oh, pili lang mo. Kung ganahan mo, walay pag-antos. Duharag kapaingnan ko ninyo, matod pa. Duharag kapaingnan. Either buang mo or patay na mo. Pili lang. Oh, ay lang sa Father, mentas magpakabuhi pa ta, ay mo reklamo. Naagyo ng mga pag-antos, naagyo ng mga pagsulay. No? Diba? Kung ganahan mo may problema, either magpakabuang na lang yun ta, or ato lang tas meteryo, wala problema. No? Diba? Pero, mintas magpakabuhi ta.
Misery will always be part of our lives. Lagi mo kaguol. But as long as there are people who are merciful, then life continues to be beautiful. And so, be like Mary, a woman of mercy, a mother of love. Kanindot. Ay, kalimti ang atong patron. San Roque is venerated to be as the patron saint against communicable disease. Huwag mo siya magunahuna lang siyang kagalingon, di ba? Itabang siya sa mga nagmasakiton niya itong tungura, hangtod nga natakdan siya. So makakatulong tata sa itong patron, nga di lang magunahuna sa itong kagalingon, kundi apil ang uban. O, tanawa, ikaluyan niya si Ginoo. Wa sa pasagdi, naiiro nga nagpakaon niya, nga nakasurvive siya. Sa there will be merciful, life will, na mga tao nga ma-show mercy, aro kita sa mabuhi. Mana, magtinabangay ito sa kusa. Og sa katapusan, mo na siya. Ang agi o panapos ni ini, mao ni ato ang goal. We have the pananagutan sa usag-usa. No? Dita mag-atong kaugalingon lang, we concern with other people also. So, to end this short reflection, sing with the song, no? Atong kuyog ka sa kanta, and it is entitled Pananagutan. Sa ngalan samahan, Anak, Espiritu Santo. Amen.